Karon adlaw guys, ubanik ko ninyo usab sa akong pinakalisod nga gi-deliver na project. Dili gid nato mahibala ng panahon nga gikan ta diri nga kining sa ato ang pagnegosyo dalahon ta bisan asa sa tibuok Pilipinas. Ingon pa sa Lucas 16:10, kung ang tao masaligan sa gagmayng butang, masaligan usab sa dagkong butang. Kani nga journey sa among pag-deliver niabot mi og Guimaras Island, usa sa pinakalayo nako nga naabtan diri sa Pilipinas. Salamat kaayo sa Ginoo nga pinaagi sa pag-deliver og mga projects nakaabot ta aning mga lugar nga wala nato damha. Kaning amo project diri guys, isa ni sa pinakalisod gyud nako nga na-deliver. Ning amo ang mga supply gikan pa ni og Manila o gikarga namo sa usa ka rented nga multicab unya gi-deliver namo sa pinakasuok sa Guimaras Island. Timing pagyud kaayo nga pag-abot namo bagyo aning panahona. Mauna ni nga time nga gitest ang among gipangdala nga mga makina, shredder, bench grinder, ug daghan pa na mga gamit para sa ilang association. Nag-deliver pud mi og mga sewing machine, gas stove ug uban pa nga gamit nila. Importante gid kaayo nga i-check nato ang machines before ta mahawa sa atong gi-deliveran para dili gid sila magreklamo sa tanan nato gihatod sa ilaha. Kani mo ani to gihatod nga dryer para sa mga lanot nila. Mao pa ni nga adlaw nga nakatarong mi og trabaho tungod sa bagyo sa pipila ka adlaw. Nahuman ra gid among project diri ug salamat kaayo sa DTI Region 6. Inyo may gipa-experience ani kalayo nga mga lugar ug daghan kaayo mig nakat-unan. Kani nga time guys, pauli nami, patabok nami og Iloilo City. Happy kaayo ko ani nga time kay kaning akong mga kauban first time gid nila masakay og airplane. By the way guys, kung need ninyo og 10-wheelers nga wing van, PM lang sa among page.